Yo guys! Welcome back to my YouTube channel. Ito ang ating Bisayang Riyadh TV. So, karong adlaw di up na to, no? Lunes. So, nata karon diri sa Nisto. Natay mga amigo diri, mga tropa nato diri nga mga kalugpod ba. So, atos lang samok-samok diri sa tuang kabuang. So, kaila-ila na ako sa inyo ang ako ang amigo diri bago ta magsugod. Kaila-ila sa nako niya. What's up guys? Yan oh. Magandang dilag. Guys, Pare, kumusta mga kamigo, amiga? Buenos dias. Di ba kabay? so Kumusta pre? nata diri karon na marihang pwesto diri sa Nisto. Ayan, natambay na lang, wala nang paninda. Pwede lang umuwi na. Tanggalon nato ato ang Kalo. trapo sa naon. Ayun no. Shout out. Suluhin mo yan. Bicolano. Orago. Tambalan nila diri mga kainsoy. Bawal magtrabaho. Bawal daw magtrabaho. Walang sahod. Pag may sahod, sige trabaho. Pag walang sahod, Walang trabaho. wala lang. Kumain na ng ginamos. So guys, naipanit sa Dragon guys. So, panit sa Organ Terragon. panit sa Dragon. Ayun mga amigo natin, punta tayo doon. Ano, nakaw-lakaw ta guys. Wala ko ba? Nakaw-lakaw ta mga kainsoy. So Ang naman mga sila. alagang isda nila. Oo, mga busy-busy yan doon lang mga kainsoy. Oh, Wash out! what's up mga kainsoy? Kinabay na isda, sabihin mo. Alam sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Live. So, magsamok-samok na din mga kainsoy. Busy yata ng video. Diop guys, diop. Ano isda nila diri mga kainsoy. Barato ra. So, magdalag-lag sa ito mga kainsoy. Oh, makaabot ta diha amigo, makaabot ta diha. Oo. So busy ako mga amigo. So kung gusto mo magdako pag isda guys, mga kainsay, kung gusto mo magdako pag isda, may tilapia. Ayun guys, so ayan o, ano ba yung t-shirt lang guys. Ano na yung tubig, tumilaw na. Ayan o, ayan o. Pakita natin mga amigong baka natin. Ay, nakatang video. Aywa. Uy, Say hi kayo sa mga lugot. sa hi mga kigop. Oh. Uy, Ayun. Sus, Ginoo. Sama ka naman sa doon. Don't forget to don't forget ha. Sa pamilya ko sa Jensan. Jinsan. Tanggalan na to, mas na to. Ano sabi ulit, pre? Sa Jensan. Para sa Maynila. Ito ba sa Maynila? Sa Manila. Sa pamilya ko sa Jensan. Live. Miss na miss ko na kayo. Aywa. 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 Gamay na lang. Gamay Gamay na na lang, lang. Mark. Gamay na lang ba? May nakakulang. Gamay na lang. Ikaw ba? Buenas mo naman. Mga paninda nila mga kainsan. Mga paninda nila ng mga kainsan. Mga baka. Mga mantakaila na gud. Mga kainsan, mga bukog-bukog. Mga kainsan. Mga kainsan. Yan, mga kainsan. Ang ating mga amigo diri, mga amigo. Baliw. Mga amigo na diri ata silang gi-istorbo. Ah, pogi ha. Ano tang ang Dalawang beses na yan! Yung tinitinda nila ron, luma. Ito, bagong isda. Oh. Bagong isda. Yung luma, ito, bagong isda. Oh. Oo nga naman, padulon na ito, padulon. Bagong isda, yung luma. Oo, galang sa diri. Kani yung kuan, kanina ang daan, no? Nanggahi na sa kadaan. Guys, nakain sa'yo.
Ano ko nila, 3 real. 3 real. Kay, tuil. Gida siki ba kung sa Surigao siki. So, arita sa itong mga kamiguhan sa isda ang luma. Lumang isda. Ito dyan ba? Oh? Galing ah. Tawta sa mga kumpare ng mga pungkol. Kinamay na. Kamay na. Gusto mo? Asa ka? Ilang ba? Kanan na siya? Kanan? Kilo na to. Ilupin. Si Lupin daw ay Lupin di ay. Lupin. Ulo pa lang na. Ito mga taga-buti rin. Wala man na. Ano ito sa mga medyo mga kaisip. Dinirat namin mga kaisip. Grocery ba? Hmm? Mga pagkain Pinoy, dito tayo sa Indomie. Indomie. Napadayog. Kung saan? Asa Indomie? Kani? Kani. Pagkaon daw. Sakto ni sa mga bugnaw na panahon. Paano masabi? Mga kainsoy. May presyo nakabutang. Ayan na, diyan. 8 real diyan ko. Mga kainsoy, 8. So, mga kainsoy, wala din sa plano ng mag-vlog ba. Mingaw lang ta sa itong mga amigo diri pa sa kuwan sa Nesto. Hindi na tayo samok-samok sa ila. Kikik lang ba? Yun. Tik-tik lang ba mga tik-tik. Mga pagkain ginamos. Pagkain dinamos. So, mga kainsoy, di nira tama no. Tapos na ta sa ila mag samok-samok. So, kung bago pa lang sa ako ang YouTube channel, please like, subscribe, and click na lang ang notification bell button para dili ta dinalo. Yung intindi ito, Pilipitan Dilan. So dinira mga kainsoy, so God bless you, lalo na diya sa Siargao, sa akong pamilya, magamping mo diya tanan. Lahat ng taga Siargao, amping mo maayong gabi sa inyo diha magayo-ayo mo tanan diha o kamong tanan diya amping lang gid kanunay. God bless you all. Mga taga Siargao sa Pinas, bangon Pilipinas, lalo na sa natanlan sa lantaan ng bagyo, amping mo tanan. Makaka-recover din tayo mga kainsoy. So, enjoy your watching. Diri Rataman. Salamat sa paglantaw. So, God bless you.